Can you give us, no, especially sa itong mga naminaw karon, unsa man gyud ning gitawag na tong kanang LGBT? Kay usahay makadungog mi LGBT, napag yung LGBT plus, napag yung LGBTQ, napag yung LGBTQI, napag yung LGBTQI plus. So can you give us siguro brief nga discussion on what LGBTQI plus is all about? Ang LGBT is lesbian, gay, bisexual, transgender, and queer. Then abot na ng mga plus because of the expression itself na kanang ipagawa sa mga tao. Let's say kung lucky ka, yun ani ko, gay ko deep inside, pero lucky gyapon ko sa pananaw, ug ako niloy kan lucky gyapon. Naapoy ba na mga transgender pod na kaning babae sila pagkuan kanang sanina, pero they act lucky ra gyapon. So mo nang murag maabot ang panahon na kanang plus ang LGBT mas mudaghan pa jud siya. But the good thing about it is that slowly nigawas na jud ang mga tao na daghan jud siya. And mo'y maka-happy kay gi-recognize na pud siya. So do you feel nga sa atong society karon open na siya sa mga inaani kani nga klase nga community? Sa akong workplace, sa akong gitrabahoan, in the BPO industry man gud, mao na siya pinakadaghan na empleyado na mga transgender, walay discrimination jud siya. Daghang yung opportunity sa BPO Sa for the BPO. LGBT Mo na community. siyang mo na pinaka happy place for us. Kay wala jud siya discrimination. Pero when you come outside, diya na ang daghang kayong question. Gani kung imong tan-awon sakto tong giingon ni Miss Magda pa ganina no nga ang kasagaran gud nga mga sayop nga mga pangunaw na makita ganig bayot mo na pinakasalot sa tanang salutan siguro sa pagtanaw wala nila makitaan po kung sa po ang dako ang contribution sa And the kaning potential it and the potential no? no? They're just limiting, they're creating a stereotype nga parlorista, mga comedian ra. But they don't see the potential of, you know, of maybe someone being a scientist in the near future, a very famous professor, etc. No, the endless potential of a person to develop and kuan ka ng make progress of one's life. So kana additional lang sa Sige. LGBT, they are labels, no? Yes. They are labels nga gi-identify ato nga person, no? Objective identification. So when a person labels himself nga I'm a trans woman, transgender, mo na nag-constitute sa mga LGBT. So bisag katong plus kung unsa pa yung giingon nga ambot lang or unsa ba, you just have to respect them. They're just terminologies, they're just rhetorics. They're So just you just have to labels. kung mo akong labels ang ilang giingon, then go, no? You have to use that. You don't need to generalize everyone kung mauna, no? So you just have to objective para di lang kita maka-violate sa ilahang right to privacy kana.